Hello! Kumusta mong tanan din ha sa BJMP Giholngan City? Maayo lang ba ang tanan? Kami diri maayo lang usab. Nag-prepare kami kay sa Sabado or Biyernes din na sa inyo ha. Sa amo diri Sabado moadto mi sa Florida. Moadto mi sa Disneyland ako mga familia. So pag-ampo nga dili mi matakdan og coronavirus. Kaming tanan na bakunahan na. Akong asawa o kaming tanan dinhi katulunan na bakunahan. Bisag akong mga apo nga 6 years old, mga 7, 10, 12 na bakunahan na pod. So ipag-ampo ninyo ang among trip. Well, magpasalamat lang ko sa mga tao nga mitabang. Ladies, kumustang negosyo nato? Maayo lang ba? Nabay daghang mi utang o wala? Nabay mi bayad o wala? So mag-amping mo nga dili ninyo pa ipautang ang tanan. So okay. Sa dili pa kita magsugod, mag-ampo kita atong ihatag ang tanan sa atong Ginoo. Kay kini atong gihimo para sa iya ha, dili para sa ato. Okay, magduko og atong ipiyong ang atong mga mata. Among amahan nga gamhanan, daghang salamat karong adlaw nga kami magatuon gihapon sa imong pulong. Lord, hinaut po nga kami maantigo kung unsaon ang pag-ampo nimo. Dili lang pag-ampo sa gawas, dili lang sa mga daghang seremonyas nga among gihimo, kundili ang among pag-ampo gikan gayud sa kasing-kasing. Kay mao ni imong gipangayo kanamo. Lord, nagahangyo ako nga ang Espiritu Santo magauban kanamo. Miingon ka Lord nga kung usa, duha, tulo ang magtipok-tipok alang kanimo, ang imong presensya magauban. So among gihangyo karon ang imong presensya. Ikaw ang among bantugan nga maestro. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Ang atong pagtuon karon atong kuhaon sa Kapitulo 7, sinulat ni Marcos. Kini gisulat ni Marcos sa diyang didto siya sa Roma. So atong tun-an na. Guys, naaba na mo dinha sa Kapitulo 7. Ang title ani mao ang pagtulunan sa mga katigulangan. Katigulangan ang abot nilang pasabot nga mga 500, 700 na katuig ang milabay. Nga kining mga katigulangan nagtuon gihapon o naghatag og daghang mga balaod. Okay, magsugod kita sa Kapitulo 1. Ang mga Parisiyo o pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus. Naibalo na tag kinsa ni mga Parisiyo sa atong pagtuon sa Juan, kay balo kita nga kini sila ang usa sa mga grupo nga giengkwentro gyud nila ang atong Ginoong Jesucristo nga wala sila mutuog mosalig. Og kini mga magtutudlo sa balaod, sila ang nagtudlo sa Old Testament. Kini sila mga tawhana nga sa ilang paglantaw, mga eksperto sila. Kini sila ang mga leadership. Kini sila ang mga haring gangis dito sa Jerusalem. Sa dako kaayong templo sa pinakasentro nila sa ilang relihiyon. O unsa may nahitabo, miadto sila ni Jesus dito sa norte sa Jerusalem. Kini importante kaayo nila. Kay imagine huna-hunaan ninyo nga gikan sa Jerusalem paingon dito sa Nazareth, sa Galilee, mga 130 ni kilometro. So ilag yung tan-awon, ilang enkwentron ang atong Ginoong Jesucristo. Kay walay mulakaw og sobra sa kagatos ka kilometro nga nagkomedya lang. Kini sila ilag yung arguyon ng atong Ginoong Jesucristo kung unsay gihimo. Kay nabalo naman sila.
bantugan na kayo ang atong Ginoong Kristo. Daghanang nakahibalo. Kay nganuman daghan na siyang mga milagro nga gihimo. Gipakaon niya ang pila ka libo ka mga tao. Ang patay iyang gibuhi. So daghan siyang gihimo. So ang nahitabo og ang iyang mga pagtudlo lain kay suman, gikan gyud niya. So ang iyang ngalan midaghan na kayo sa tibuok Israel, bisag sa gawas pa sa Israel na himong bantugan ng atong Ginoong Kristo. So kining mga leadership, mga pangulo dinha sa Jerusalem, nahadlok na sila. Kay kadaghanan sa mga tao dito naman misunod ni Jesus, dili man sa ilaha. So sa ilang pagtanaw kini Jesus, ignorante lang ni taga baryo. Ngano man nagpakaron ingnon man ang atong Ginoong Kristo. Wala nila nahibaw ang atong Ginoo mianhi aron paglukat sa atong mga sala. So mao na sila ilang giimbestigar ang atong Ginoong Kristo, nang ngita siya sayop. Versikulo 2. Og namatikdan nila nga may mga tinuan ni Jesus nga nangaon og nga hugaw og kamot. Sa ato pa wala sila makapanghunaw, sumala sa paagi sa gitulo sa mga Farisiyo nga buhaton sa mga tao. So wala gid sila galantaw nga limpyo ang kamot. Nga limpyo ang kamot sa mga disipulo. Kundili unsa may giingon nila nga sumala, wala sila makapanghunaw. Sumala sa paagi sa gitudlo sa mga Parisiyo nga buhaton sa mga tao. Kini silang mga tawhana, ang ilang mga katigulangan, ang mga rabbi, mga teacher nila sa unang panahon, nagtudlo sila ang gitudlo ni Moses. Si Moises ang gihatagan og napulo ka sugo. O kini silang mga tawhana, daghan silang gidugang sa mga sugo sa atong Ginoo sa mga Hudiyo ug sa ato usab. Daghan sila kay gidugang aron nga panalipdan ang balaod. Ang uban miingon nga pulo ka libro ang ilang gisulat, ilang gidugangan aron nga ang mga tawo malimpyuhan gyud sa ilang mga sala. So bisan ang paghugas lang, daghan silang mga libro nga gihimo kung unsaon nga mahugasan. Nganong magpahugas man sila? Kay mituo sila nga kung sila makadikit og ubang mga tao nga dili Hudiyo, mga hintil, mga pagano, sila mahugawan. Na dili na malipay ang Ginoo nila. So daghan silang gihimong seremonyas. Aron nga malimpyuhan sila. So mao ni ilang gihimo. Kung usa sila mukaon, mao ni ilang himoon, ilang hugasan ang ilang kamot. Hugasan po nilang usang kamot. So ilang mo na hugasan nila. Paghuman ilang ingnon ana para mawala kuno ang mga devil, ang mga dautan, o paghuman muana na po sila, ilan na pong hugasan ang kamot diri. Ilan na pong hugasan ang kamot. Sumao na ilang seremonyas pag ana nila aron nga malimpyuhan sila nga kay sila nakasala na. So mao na ilang usa sa ilang mga paagi nga sila malimpyuhan. So kita karon kung mukaon kita, manglimpyo man lang ta. Wala ta mutuo sa mga daghang kaayong seremonyas. Kini sila napuno ni sila seremonyas. Aron nga paglantaw nila nga malipay ang Ginoo nila. So nakita na ninyo, usa na sa mga example lang. Versikulo 3.
Kay ang mga Hudiyo God, labi na ang mga Parisiyo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Katigulangan mga 500-700 years. Gikan ni Ezra, ni Nehemiah, nga gusto nila nga magtuon nga ang pulong sa Ginoo, sa gikan sila sa Babylonia, pagkatapos mibalik sila dito. Gusto ni Nehemiah o ni Ezra nga magtuon sila sa pulong sa Ginoo. Pero gikan dito, daghang mga taong magtutudlo pila na gatus katuig, ila nang gidugangan og daghan. Hantod dahil mo nang bugat kayo sa mga Hudiyo. Balik ko na akong versikulo 3. Kay ang mga Hudiyo God, labi na ang mga Fariseo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Mga descendants, mga ninuno nila. Dili sila mukaon, kung dili una sila makapanghunaw sa hustong paagi. So, katong akong giingon ninyo, daghan pa silang seremonyas. O, mukaon bisan unsang inigabot nila gikan sa merkado. Gawas kon makapanghugas una sila. May daghan pang mga sugo nga ilang hustong paagi. Pananglit sa ilang hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, sa mga baso, sa mga kulon, sa mga panaksan, mga bronze, o uban pa. So sa akong giingon ninyo, daghan silang gihimo aron nga sila malimpyuhan sa outside, sa guwa. Og nakita nila nga si Jesus wala niya tudlui ang iyang mga disipulo. May tungod sa tradisyon. Ikaw ug ako na ay tradisyon. Versikulo 6. Si Jesus mitubag kanila. So, gi-investigar nila ang atong Ginoong Jesucristo. Kay kini dako kayo ning sala sa ilang paglantaw sa mga Hudiyo. Nga wala mutuman sa mga sugo sa ilang relihiyon. Kini dako kayo ning sala. Mao nang ilang question gipungutana si Jesus. Ngano man nga ang imong mga disipulo wala man mutuman sa ubang nasyon gani karon nga kung naamo sa karelihiyon nila, kung dili ka mosunod, pwede kang patyo nila, pwede kang batuhan. So mao na ilang mga pagtuo nga kini sila makasasala. So, unsa may itubag siguro sa atong Ginoong Jesucristo? Sa mga giingon mga tradisyon, wala ka musunod. Versikulo 6. Si Jesus mitubag kanila. Mga tigpakaron ingnon. Wow! Sakit ang giingon ni Jesucristo. Kamo tigpakaron ingnon. Wala gayod masayop si Isayas sa iyang gipanag na mahitungod kaninyo sumala sa nahisulat. Si Isayas, usa sa mga propeta. Ang propeta sa akong giingonan ninyo sa pagtuon nato sa Juan, siyang spokesman. Propeta, manalagna, pareha lang na sila, nga ang Ginoo musulti nila o sila usab ang musulti sa mga tao. Mao nay propeta or manalagna. So, mo na gisulti ni sa atong Ginoong Jesucristo. Iyang gikuha ang gisulti ang nadungog ni Isayas. Nadungog ni Isayas sa Ginoo. Miingon ang Ginoo, kining mga tawhana, kining mga Hudiyo, nagpasidungog kanako sa pulong lamang. May lang musulti gikan lang sa baba. Buti pasabot, daghan silang giampo, pila ka gatos ang ilang ampo. Miingon siya, sa pulong lamang di ay. Apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Mautoy na obserbahan sa atong Ginoo nga maayo lang sila sa ilang mga seremonyas, sa ilang pulong, sa ilang mga pag-ampo, 20 o 15 pag-ampo. Pero sa baba lang dito, wala sa kasing-kasing. Versikulo 7, nisulti pa si Jesus,
Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Unsa may pulong ani nga importante. Versikulo 7. Kawang empty, walay laman, walay sulod. Basket nga buslot, balde nga buslot, walay sulod ang ilang pagsimba. Miingon sila. Bisan og pila sila ka oras magsimba, pila ka adlaw nga magsimba, kada semana, kada adlaw, kada oras. Apan kung wala sa ilalom sa kasing-kasing, kung dili gikan sa kasing-kasing, kawang lang. Useless. Kay ang mga sugo, mingon siya, utro na akong shitty, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tawo. So kini sila mga Hudiyo, misunod sila sa mga sugo lang sa mga tao, sa mga leadership nila. Naaba mo'y inyong gisunod nga inyong nahibawan nga kini sugo lang ni sa Ginoo or sugo kini sa tao dili sa Ginoo. So mao na usa sa mga rason nganong kita gatuon kung ang atong pagtuo gikan lang ba sa mga tao o gikan sa pulong sa Ginoo. So gusto kong usisahon ninyo ang inyong kasing-kasing. Og versikulo 8, og midugang si Jesus sa pag-ingon, gisilikway ninyo ang mga sugo sa Dios, ug mao hinoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tawo. Mauna ang mga sa panahon ni Jesus, maunay gihimo sa mga relihiyoso, mga Hudiyo nga misunod sila sa mga sugo sa mga tao. Kay daghang kaayong librong gihimo na sa mga rabay nga kini sundon, pero sila lang ang gihimo. Sila lang gahimo niini. So miingon ang atong Ginoo, kawang lang. Kini miingon siya, kini hinimo lang sa tawo. Versikulo 9. Og miingon pa gayud si Jesus, maantigo gayud kamo nga mosalikway sa balaod. Balaod sa Dios, aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Isalikway ninyong balaod sa Dios, aron nga ang pagtulunan sa inyong mga kagikanan, inyong sundon. So sa ilaha, mas importante ang balaod sa tao kaysa balaod sa Ginoo. Karon naghatag og example ang atong Ginoong Jesucristo. Miingon siya, versikulo 10. Kay nagsugo si Moises. Si Moises ang nakadawat og napulo ka sugo dito sa Mount Sinai. So kay nagsugo si Moises, tahura ang imong amahan og inahan. Naani sa napulo ka sugo nga imong yung tahuron ang imong inahan ug amahan aron ang inyong kinabuhi taas. Mao ni sugo. Og ang magsultig dautan batok sa iyang inahan, sa iyang amahan, kinahanglang patyon. Mao na sulti ni Moises. Nga gusto nimo ambot lang ipasabot nga kung matigulang na kay ang inyong inahan o amahan mitabang man ninyo. Akong amahan o ginahan mitabang usab. Karon kung tigulang na sila, imo ato usab silang tabangan. Mo'y gusto nila sumaayo kaayo ni. Apan unsa may natabo? Ilo bang gituman ni? Apan versikulo 11. Apan kamo nagtudlo nga kon ang usa ka tawo nga may butang nga ikatabang unta na ay kwarta unta ang anak sa iyang amahan, ikatabang unta sa iyang amahan, sa iyang inahan, apan moingon siya, korban kini. Sa ato pa, iya kini sa Dios. So kung ang anak nga naay kwarta, naay amahan o ginahan nga pobre, kinahanglan tulong tabangan. Apan kung moingon ang anak nga kining akong kwarta,
korban para ni sa Ginoo. So dili na ko makatabang ninyo kay ako ning ihatag sa Ginoo. Pero ang gihimo gidi ay wala nila ihatag sa Ginoo pero para dili lang sila makatabang sa amahan. So para maka-iskapo sila sa sugos Ginoo, naghimo sila og laing balaod. Nga kung miingon ka korban, ako na ning ihatag sa Ginoo. So ang sugo ni Moises wala na, mawala na. Di na sila makahatag. So mao ni giingon ni Jesucristo nga naghimo-himo og mga balaod aron nga dili mo makasunod sa balaod sa Ginoo. Ang uban gani nga mga writers nila, mga rabbis, mga magtutudlo nila, daghang kay silang libro ang gihimo ingon ani. Versikulo 13. Niining paagiha wala ninyo itudlo ang pulong sa Dios. Diya sa mga pagtulunan nga inyong gipasunod sa uban. Ug daghan pang mga butang nga sama niini nga inyong gibuhat. So, iyang gitun-an, iyang gilekturan kining mga delegado gikan sa Jerusalem. Kining mga tao nga ang paglantaw sa ilang kaugalingon, sila ang pinakamaayo. Ang nahitabo, ang atong Ginoong Jesucristo ang nag-lecture nila. Nga kamo, mas inyo pang girespetaan ang mga balaod sa inyong mga ginikanan, mga balaod sa mga kagikanan nga inyong gihimo kaysa balaod sa Ginoo. Karon unsa gi-explicar pa sa atong Ginoong Jesucristo. Unya, so katong mga delegado dinhi napita og daghang pong mga taong naminaw. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panuon sa katawhan o giingnan sila. Pamati kamong tanan og sabtan ninyo kini. So, gwapo ka ang pagsulti ni Jesus. Pamati kamong tanan og sabtan ninyo kini. So mao po na atong himuon nga kung magbasa kita sa Bible, atong pamatiyon, atong sabtan kung unsa gyud na ang buot ipasabot. Versikulo 15. Bisan unsa, mingon na siya, bisan unsa nga musulod sa baba sa tao, buot ipasabot kung unsa imong gikaon, dili makahugaw kaniya. Mingon siya. Ang makahugaw sa tawo mao katong mugula kaniya. Nganong gisulti man ni Jesus? Kay kining mga Hudiyo, dili ni sila mukaog baboy. Dili ni sila mukaon og isda nga walay hangas. Kinahanglan na agyod og kanang mga sapat nga ang tiil pareha og baboy. Kini sila dili gani sila mukaon. Kay mahugawan sila. Naa gani uban nga mga igsuon nato sa igsuon sa relihiyon nga moingon ka mukaon mo baboy, maimpyerno mo. Tan-aw nato kung musugot ba si Jesus? Moingon ba siya oo, maimpyerno mo. Tan-aw nato. Pero misulti na si Jesus, bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao katong mugula kaniya, mao tong kinaiya na unsay sulod sa kasing-kasing. Ang importante. Versikulo 17. Sa dihang mibiya na siya sa panon sa mga katawhan ug misulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod sa maong panultihon, sa iyang gitudlo dito. Mitubag si Jesus kanila, ang inyong panabot sama ra sa uban nga wala di mo nakasabot. Wala ba day kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Kay nga naman, kay ang pagkaon dili man mosulod sa iyang kasing-kasing. Right? Tinuod? Kung dili ngadto lang sa iyang tiyan ug unya mugula usab gikan sa iyang mugwa nga mahimong tae lang pud to.
So dili to makaepekto ang gikaon mingon si Jesus. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanahang pagkaon. So mao na nga ako mukaon ko. Bisag unsa basta limpyo lang. Wala ako'y dili nga gustong kanon. Og ako dili usab mutuo nga kung mukaon kog baboy, maimpyerno ako. Versikulo 20, og mipadayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw sa tawo mao katong mugula kaniya. Kay gikan sa kasing-kasing, mo na iyang gisulti na, maminaw kita, 21, versikulo 21, kay gikan sa kasing-kasing, ang tawo makahuna-huna og dautan. Makahimog sa lawayong pagpakikhilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw. So kung naamoy nagustuhan nga silingan niyo na asawa, ayaw niyo hilabta. Mao na yung panapaw. Kahakog. Kung naamoy ikatabang sa tao, mutabang. Ningon si Jesus, mamanay nakahugaw gikan kahakog, pagkadautan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban. Dili day maayong mangdaot ka sa uban. Kaya ikaw na ang pugay problema. Pagpaka mahipatason. Pahitason, mituo ka nga mas labaw ka sa uban. Proud. O kabuang. Suming mautoy klase nga muguwa sa imong kasing-kasing. Dili ang imong gikaon. Kining tanan nagigikan sa sulod sa tao ug mao'y makapahugaw kaniya. So, klaro ba ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo? So ang pagkaon dili ang makapahugaw. Kung dili unsa ang sulod sa kasing-kasing. Ikaw ug ako, dili kita perfecto. Makasasala kita. Ang atong verdict, ang desisyon sa dako kayong judge mao nga kita nakasala. Ang decision, ang sentensya mao ang impyerno. Mao gyud na. Apan tungod sa gugma sa amahan, tungod sa dakong gugma sa atong Ginoo, iyang gipadala ang iyang bugtong nga anak si Jesucristo og dinhi sa kalibutan aron nga siya ang muluwas kanato, aron nga ihatag niya ang iyang kinabuhi, ang iyang dugo, aron nga kita malimpyuhan, aron nga kita dili makaadto niya ng impyerno. Si Jesus karong bulana, duol na ang Pasko, nagselebrar kita sa pagkatao ni Jesus. Maayo kayo ng pagkatao, magselebrar. Kami usab diri magselebrar sa pagkatao ni Jesus. Apan, gusto kong mahibaw ng usab ninyo, nga sa wala pa si Jesus nakaanhi dinhi sa yuta, di na siyang daan. Sa wala pa si Abraham, di na siya. Kay siya ang gabuhat sa kalibutan. Sumuna itong tanawon nga sa iyang pagka-physical nga tao, di na siya. Kompleto siyang tao, kompleto sa siya nga Ginoo. Sa iyang pagka-Ginoo, sa walay sinugdanan, walay katapusan, di na atong Ginoong Hesukristo. So siya ang milukat sa atong sala. Kung ikaw gako magpainubsanon atong angkunon nga kita makasasala. Mangayo kitag pasaylo. Bisag unsa ka itum sa imong sala, sa inyong sala, himuon na sa atong Ginoo nga puti, iyang limpyuhan ang tanan.
para mahimo kitang bag-o nga tawo. Mo na ibuti pasabot nga born again. Diri sa amoa karon daghang kay mga snow, puti kayo. Miingon ang atong Ginoo nga kung tinuod ang imong pagpangayo sa pasaylo, pasayloon kitang tanan. So, usay makaingon mo nga akong gibuhat dako kaayo. Walay dako nga dili mapasaylo sa atong Ginoo. Mapasaylo kamo, mapasaylo usab ako. Ang atong Ginoong Hesukristo sa beatitude, sa blessed, sa iyang pagtudlo, kay bulo ba mo? Mingon siya, bisan sa imong panghuna-huna lang. Nga imo siyang patyon, nasuko ka, o naay asawa sa silingan, gusto na ko. Kabalo mo kung sa gingon ni Jesus, nakasala na mo. Kung nakay nasuka gusto, bisaguan ni mo patya. Nga sa una-una ni mo nga ako ni patyon. Mingon si Jesus, nakapatay ka na. Kung naay mong naibgan ng husto, nga gusto ni mo siya, nakasala na ka. So, kitang tanan nakasala. Apan, maayong balita. Kay miani atong Ginoong Hesukristo. Aron na kita malimpyuhan. Aron kita mabago. Mabago kitang pagkatao. Ang pagkabago ang pagkatao, maunay mugula ka nato. Dili ang atong gikaon ang makapahugaw. So, klaro ba? Versikulo 24. Lain na pong topic. Saang pagtuo sa usa ka babae. Unya, wala ko kay balog pila ka adlaw katong nahinagbuan niya ning mga delegado didto gikan sa Jerusalem. Unya, mibiya siya didto sa Jesus ug miadto sa kayutaan dool sa siyudad sa Tiro. Sa Tiro, norte ni. Sa Lebanon, dito sa Syria, nga ang mga tao dito kadaghanan dili Hudiyo, mga Hintil, mga pagano. Dito si Jesus, wala ta kay balog pila ka adlaw siyang tuyok didto. Kay ang iyang gustong himuon na tudluan na niya og husto, i-concentrate na ang pagtulo sa mga apostoles. So miadto siya dito sa siyudad sa Tiro. Mipuyo siya sa usa ka balay og dili siya buot nga may mahibalo niini apan wala gayud siya makatago. Nganong wala man makatago kay ang ngalan ni Jesus na spread na daghan ang nahibalo. Bisag layo pa sa Israel, daghan ang nahibalo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa versikulo 25, dihay usa ka inahan nga may anak nga babae nga giyawaan. So naluoy gyud gusto ang inahan kung kay ngano unsay nahitabo sa iyang anak. Sa pagkabalita niya mahitungod kang Hesus, miadto dayon siya kaniya ug mihapa sa iyang tiilan. So bantayan ninyo ni mihapa sa iyang tiilan. Unsa may buti pasabot ana? Sa ilang panahon ang paghapa sa tiilan adunay idea sa pagsimba ni anang tawhana. Dako kayong pagrespetar niya sa atong Ginoong Hesukristo. Tan-aw nato unsa may nahibaw-an niya mahitungod ni Jesus. Ang maong babae, usa ka langyaw. Usa ka langyaw. Nga dito mataw sa Phoenicia, sa Syria, gihangyo niya si Jesus sa pagpahingilin sa yawa gikan sa iyang anak. Nakibalo siya mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Iyang gihangyo ang atong Ginoong Hesukristo. Apan si Jesus mitubag. Kinahanglan nga unahon pagpakaon ang mga anak. Dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak o ipakaon sa mga iro. Wow! Matingala kita. Mura manig sakit kayo ang gisulti ni Jesus. Mura manig insulto.
Una-una mingon si Jesus sa naghangyo ang babay. Kining babay dili ni siya Hudiyo. Pagano ni siya, mga hintel. Unsay gayon niya kinahanglan nga unahon pagpakaon ang mga anak. Dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak o ipakaon sa mga iro. Unsa may atong muhunong sa tagamay, unsa may buti pasabot ni sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa may buti ipasabot niya nga miingon siyang unahon muna ang mga anak o pagkahuman dili kuhaon para ipakaon sa mga anak o ipakaon sa mga iro. Dili kuno nga ipakaon, pero unsa may buti pasabot ni Jesus. Atong tan-aw ni kay makaingon ta nga si Hesukristo ng insulto. Kining giingon ni Jesus ang gipili gyud sa Ginoo nga maoy mag-spread sa maayong balita, nga maoy musulti sa kalibutan nga adunay mangluluwas. Maunay trabaho sa mga Hudiyo. Maunang gipili sila para sila ang mag-spread, sila ang magsulti sa kalibutan. May tungod sa manluluwas. Maunay giuna. Buti pa sa mga Jesus, mautoy giuna usa nga iyang sultihan may tungod sa pulong sa Ginoo. Apan ang mga Hudiyo wala mo tuon niya. Unsa may kay ang paglantaw usab sa mga Hudiyo ni ining mga hintil, mga pagano nga dili mutuo og Ginoo, ang ilang paglantaw iro sila. 28. Mitubag ang babae og dinhi di ay duha ka klaseng iro ang gigamit gikan sa Grego. Ang usang iro nga giingon katong iro nga naalang sa kadalanan. Daghang kita makita dinha sa Pilipinas. Apan ang usang iro nga giingon ni Jesus kanang iro dinha sa balay. Dinhi sa amoa akong anak na sila iro, ilang idulog ang iro. Mahal nila kayo ang ilang iro compared sa atong mga Filipino. Sa tuwa siguro sigurong uban pas balita na ako sa unang panahon nga atong kano ng iro. Dinhi kung makadungog sila, masuko sila gusto. Versikulo 29. Og mingon si Jesus kaniya, tungod sa imong 28. Mitubag ang babae. Apan sir, bisan gani ang mga iro diha sa ilalom sa lamisa makakaon man sa mumho sa kabataan. Kini siya nagpaubos yung husto. O mingon si Jesus kaniya, tungod sa imong gisulti makapauli ka na. Ang yawa migula na gikan sa imong anak. Busa mipauli ang babae og sa ila og iyang nakita ang iyang anak nga naghigda. Wala na diha kaniya ang yawa. Giayo ni Jesus bisag wala siya didto. Kay nagpakiluoy ang babae. Naibulo usab kamo nga ang nagsabwag usab sa maayong balita ang mga disipulo ni Jesus nga mga Hudiyo. Pero ang daghan kaayong na-converter nga misunod sa atong Ginoong Hesukristo mga hintil. Kadaghanan sa Hudiyo wala mosunod sa atong Ginoong Hesukristo. So sila usab nakatilaw sa panalangin sa atong Ginoo. Versikulo 31. Unya mibiya si Jesus sa kayutaan sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ug sa yuta sa Decapolis balik sa lanaw sa Galilea.
Wala ta kay balog pila ni kabulan ang iyang pag-travel didto kay gusto ginang tudluan na ang iyang mga disipulo. Kay posible nga usa ka tuig na lang iyan ang ihatag iyang kinabuhi. So, 32. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gidala gipipila ka mga tawo ngadto kang Hesus ug mihangyo sila kaniya nga hikapon niya ang tawo. Busa gipalayo siya ni Hesus sa mga tawo o gikulkog niya ang dalunggan sa tawo. Pinaagi sa iyang mga tudlo. Unya nanotto siya og iyang gihikap ang dila sa tawo. Unsa man siguro mahitabo. Og mihangad si Hesus sa langit ng hupaw ug miingon sa tawo, Ephata, sa ato pa maable. Diha makadungog na ang tawo ug maayo na siyang musulti. Guys, dili ko gusto nga inyo ning sundon kay dili mo Ginoo. O gipahinmang nuan ni Hesus silang tanan nga dili kini ipanugilon kang bisan kinsa ang iyang gihimo. Apan hilabihan hinuon nilang pagpanugilon niini. 37 og natingala pag-ayo ang tanan og miingon sila. Maayo gayod niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang bungol iyang gihimo nga makadungog og ang amang makasulti. Nganong mahimo man ni Hesus? Kinsa may gabuhat sa tao? Ang atong Ginoo, si Hesus. Kung unsay kinaiya sa amahan, mauusab ang kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo. Kung gabuhat, kung all-powerful ang amahan, ang atong Ginoong Hesukristo usab all-powerful. Imagine, iyang giayo, daghan siyang giayo didto. Kay kini, kung kaya sa amahan, kaya usab niya. Kay Ginoo man siya. Magampo kita. Among amahan nga langit nun, daghang salamat sa imong kinabuhi. Daghang salamat sa imong gitudlo kanamo nga hinaot ponta nga among pag-ampo kanimo dili kawang lang, dili tungod sa mga tradisyon nga gitudlo sa among mga ginikanan, kundi ang pagtudlo nga gikan sa imong pulong nga among makita lang sa Biblia. Ginoo, daghang salamat sa tanan. Daghang salamat nga ikaw miani kanamo aron nga kami mahatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Nagaampo ako nga ang mga tao karon sa BJMP imong pagabantayan, imo silang panalanginan. Sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen.